gilihian. Unsa nalihian o siya dyan nakapaburo sa imuha niya. Gipaan ko na rin mo kakaidong. Pataka ramang kaday wa magani ka kita. Unsa na ako pagpagkakita nga na nagbinag do kay mo. Pakiton dyan ko nimo. Uy, kaluwam sa akong baby. Uy, matulog na ka? Uy, katulog na baby. Kay mag-tiktok pa si mami. Uy, hapit na dyan siya matulog. Ay, hapit na dyan. Tulog na baby ha. Yeah. Day, pangwalis sa dari abi kay hugaw ka ayo. Kabalang nang hugas pa ta diri. Sige ra ka panawag diha. Kakapoy ba ning kinabuya ay? Hoy day, ayo sige reklamo diha kay basig palayason ta ka diri. Nakipuyo ra baya ka. Kay nga lang nakipuyo ra ko diri ay. Mo di ko nimo katabang. Gikapoy na pud baya ko ani balaya. Ayo sige reklamo diha basig palayason ti ka perti na bayang gawa ning balay. Oh, nasigaw ang pangulis. Agay, ilabay day. Nga pwede naman ang taytonon. Grabe pud kang bayhana ka ay. Nanganak lang ka pati pagwalis di naman ka walis. Nga pwede naman nung ta imuhan ning trabaho. Di ba nung ta ka mabugat ani? Dali ana ka diri diha. Dali ana diri sa ilam oh. Anak na lang ka, mura na kag prinsesa. Kabalong naggunit pa ta aning bata. Nasakit nya, ikaw diha, mura kag kinsa. Diri oh. Pagulat. Hugaw kay nang ilawom day. Dali eh. Oh, ikaw na lang di agwalis oh. Sige ra kag panugo. Ikaw ang gisaba kay ka. Oh, makalingkod man day na imo ang anak malong sige man imong kugoson. Hoy day, para makabalo ka, nasakit niya akong anak. Maong hinay panugo kay gikapoy na baya ko. Ako'y labot. Hindi kapoy ka. Ano bitong... Ganina, ingon ka. Ha? Ako? Upuyo dire. Siyempre, asawa po ko ni Kaidong. Kunya, di mag-antos ka. Mag-antos lagi, pero grabe naman po ng pag-antos na ako sa imuha. Dahil halos man, so, ano naman na kunin mo? Magpasungit naman gani ka? Sure diha, oy. Daliin na. Pagulat. Pagdali diha, kaya naapo ko'y labunon dito, ah. Aka na inong labunon ni mo. Bahala ka diha. Sige ra kag panugo. Sige, og dito ni mo labhan. Ako, sumbong tayong Kaidong. Sumbong day ka. Pag sumbong man pud ko nga ikaw dire. Sige ra kag TikTok, wa ka nagtrabaho. Hoy, dad, dili man na siya masuko sa kuha sa imuha raman. Kaya nagsalig ra ka diri, ah. Mga nagkabuhan si Kaidong pud bayaan mo gasto ana. Mga na ay pagreklamo diha. Uy, day, normal nga si Kaidong mo. Gasto lisod pud ikaw. Nga asawa man pud ko niya. Baga pud ni magnaong, oy. Mas baga kag naong kay kada sweldo na lang unta ni Kaidong imuha tanan. Hoy, dai nagsabot na baya taway. Way pakialamay sa sweldo ni Kaidong. Sa una nga buntis pa ka. Wa ko'y pakialam pero karong nanganak na ka dapat ako na po'y mag-ipon. Di kay puro na lang imuha. Hindi magkuanday ka dito. Mangita day kag lain dito, ah. Para makasustento sa imuha. Ngano mangita man kog lain nga si Kaidong man ang amahan na ning akong gisabak. Basig atik-atik ra na nimo. Basig daghan pa lalaki dito, ah. Nya batik-batik pa ka. Basig ikaw ang laing amahan na ng imong baby kay liwat man gani na kag kumpare. Nya ingon ka kang Kaidong gahapon nga dili nimo ipa kuan sa iya kay dili niya anak na. Alangan dili mo liwat sa kumpare nga. Ako man ang gilihian. Unsa nalihian o siya dyan nakapaburo sa imuha niya. Gipaan ko na rin mo kang Kaidong. Pataka ramang kaday wa magani ka kita. Unsa na ako pagpakakita nga na nagbinag do kay mo pakiton jud ko nimo. Mao na sa imong kamarites magbuhat-buhat na lang kag istorya bisag dili tinuod. Tinuod man jud naong pa lang sa bata. Perting liwat ang kumpare. Sabaan ninyo diha, oy, noon sa may problema nimo, perti nagana silingan ba maulaw ta. Alangan si Kimi Kaidong nga sige ra magpanugo niya gilabayan pa jud kog silhig. Ay jud tuo na Kaidong bakakon kay nang dako. Ay naunsa man en tawo ni nga. Sige ra mag-away diri ad kabalo kang nay bata o. Dapat Sige ra na siya TikTok Kaidong niya sige kog sagoon kabalo nang hugas ko dito gusto niya magwalis na pud ko niya gilabay kog silhig. Pataka raman ka nga di magani og kabalo mo TikTok. naunsa man en taon mo. Sige ra man buglali sa duwa, uy. Walay kahumanan perting gubutan ning balaya ni. Abi ba nako nga pauhay atong pamuyo diri sa tong panimbalay na to perte mga linguguga. Palayason man gani daw ko niya. Alangan kay dong kay nasuko siya kay wala na ko gitagaan ato yung mga sweldo. Ay naunsa man en taon ni nga ikaw manggod. Grabe pug ka sigurista pong bayana ka. Tinabangay mo diri sa sulod sa balay ba ikaw po dapat mugliok-liok po ka diri dili kay musalig dala kay baby dalang tanan nimo iasa tanan trabaho diri sa sulod sa balay. Ayaw sige istorya diha kay dong kay aring bata nimo. Kay sige hilak. Sige hilak ning style nimo. Alangan di mo hilak ka dong. Wa man niya gipatutoy sige ra siyang TikTok niya sige panugo. Kulang na lang
Basig parihan nimo. Unya siya, kay dong kay nag-fried chicken niya. Ako dili, ginamos lagi pasudan sa kuha. Noon sa man ito ni bayana ni nga. Nga pasudaan man nimo nagginamos ni si Bibi nga. Kapalubay ka nga puntis ni si Bibi no. Hoy, kay dong, dili na pwede og fried chicken. Basig mayuti ay na. Ay naunsa man ang taon ka. Unsaon na lang ang ginamos. Dili kayo ti ay nga perte man ang parata. Hindi mangita lang ta siya gulay. Dili kay magsige siya salig sa kuha. Ay nako ninyo ay. Amin ang bata be. Sa muka ba uy. Tamsa. Unsa man? Hindi ng bata kay dong, tasami ko dire. Unsa man eh? Ayaw tuwa na niya. Unsa man eh ha? Unsa man eh? Nganong bayulit naman eh imong bag? Asa man to imong itom? Di ba itom man ni ganina imong bag? Kada lang bitaw. Ito man nga nung nabayulit man ni akong bag. Amin na. Unsay sulod ani ha? Ha? Unsay sulod ani? Oh, lantawa ra? Ha? Unsa ni? Oh, mga make up man eh. Ha? Tugani ko kay dong bayad ka. Dili ni ako agalas ka. Lahi ako nadala. Oh, unsa ni? Ha? Ha? Kakinsa man eh? Kakinsa ni kay dong tugan? Di, kato na sa akong kaubas akong trabaho amin na Miki. Nakambyo migbag, galas kahawa uy. Nambahay na pud ka no. Nambahay na pud ka no. Wala ko ng bayi uy. Noon sa di ka. Pagkakong kikang dako ba? Yuli na ako ni bag kanin dito na sa akong kauban trabaho ni. Amin na. Oh? Lantawa? Oh? Unsa man eh? Ha? Ha? Oh? Lantawa ni. Tukan tinood kay dong. Kakinsa man jud ni. Sa kauban nga yung trabaho no, akong bag na dito kambyo mi bag. Ako nagisangat dito agod kay nag-CR man ko ba nya. Pagbutan ako dito sa kuan, mo kanya ako nabira. Imposible mag-cambio mo? Ngit-ngit mo ko kay CR dito agod. Unsa? Nagunsa mo sa CR? Di. Ha? Na CR no, babae lalaki no, siyempre mangihim ang good men no. So lalaki diriya nya babae diriya. Nya karon ang bag ibili na mo dito sa kuan sa bilinana nya ngit-ngit mo kay dito amo no nga. Gidiretso ro kuan ako pagdala na ako. Wow, ko balo bayulit di ako nadala. Ay kung ilarang ka dong ha. Kinsa naman pud imo ang gidala dito sa payag? Ha? Wala ko'y gidala sa payag lagi no unsa de ng taon ka dili na ako na mabuhat sa inyo wa kay unang naragod nanganak na ka. O nya buntis pagit si Bebe. Lisod pag kayo nga mga dari ta puglain. Tug-ani ko kay dong ha. Kinsa man jud imong babae? Wala ko'y babae lagi. Unsay wala? Ha? Kamo raman ako ang asawa god. Noon sa day mo. Anya ka ni kinsa man eh? Ha? Iuli na ko na dito ah. Oh? Sa babae jud ni. Sa babae kay pangarte. Ha? Nangita na pud ka gwapa dito? Ang ano mangita man taw ko gwapa nga. Gwapa naman mo duwa. Gwapa? Oo. Pero gusto kag gagmay lusong. Inuunsa man ang taon ka eh. Uy na manggalig permente ko nyo dudahon. Ug tinulon nun ako na. O unsa may batiyan ninyo di balain kay sa inyo nga part no. Ako ang jungkot kusni tontong bayhana. Sige. Testingan lang nimo kay dong ug masakpan gani ka? Aw. Tanggal jud na imo ang uwag. Hadud karon. Sige kaya po kag silos. Grabe nga. Halos perte na mga nang wangwangan inyong mga lusong gani nya silos-silos gyapon mo. Ala dili mawangmang nga imo mang gipagdukan. Anak ka ng pu. Lo!